Hi mga kaupaw, madung oras itong tanan, madung buntag Pilipinas. Masama mong tanan guys, naputod gyud pag among vlog hapon. Mubo ra to tayo no. Oh, di as precious. Kinsa man na syos? Na, nisugot na si Dang Papa niabot si Papa gabi As Papa no. Na Ate Pitjoy, Ate Kia, di as Papa Di ada res Papa Man. Andam kong pamahon ni Precious guys. One itlog og saging. Patay po andam pong pamahon. Nang itawag bornet guys. Asa man na? Asa na? Kudo na? Anang elisdan kay wana. Puwa na kadyo nya mukalit na siya kanang kusog bitaw niginin. Kasi akin napagod ag dining aki pag ininahan ning kusog makalit. Ano bantaji? Amag dunga pa, nay. Ang dunga. Dala mo kulit dino. Human na. Hug. Tao da. Mamahaw na dito ninyo guys. Laga mong pamahaw, puro bahaw. Litson manok bahaw. Kaning palit man si bayot gabi Hindi dapay taong piniritong buwan. Bahaw po dagluto sinangag. Puro bahaw. Oy, pang-almusal yun. A few moments later. Adong merong merkado guys kay ang ibog si Angie og nangka. Ngipo ng nangkas kuan. Merkado. Amis gawas ya. A few moments later. Manamig ikan namis palengke. Wait na mida itlog. Kape kanji kuan nangka og senep bulinaw. Bulinaw guys, bulinaw. Hi guys. Kijaw. Kilaw. Kilaw mig bulinaw kay. Ay pasupaw nga gusto sa kinilaw. Ang kinilaw is life. Madyo kay dahil bulinaw nga lami dito tayo nakakita mo. Kalami sa kinilaw. Pareha pa na katipi. Anda humbang nangka. Maniuto na tanin jo guys. Dugay pag may makita sang manghod siguro mga duha ka tuig na ba? O tuig pa di ay. Ano ba nimo ha? Tuig pa di ay. Just dyan yung lutog humbang nangka. Just sa pinagkilaw. A few moments later. Nagtiwas na sila patay sa kuan guys. Ang extension maduli kay dapagang manghod na imo batok. Unja na nakapalit ra jud materialis di nakasudra. Pasalamat mi sa among kuan lakas kay nagkakuha ra materialis sa kakapasud. Tiwaso na kay nagabuk na kay uwan. The next day. Madjong buntag mga kaupaw, maadjong oras sa tibuok kalibutan. February 19 na deron guys, 2025. Adlaw nga Merkulis. Precious. Hi, ikaw dali. Hi. Ano, mahilak man. Katatay pa ito. Hi. Hi, ikaw dali. Hi. Hi, mga lula. Mga lula. Mga tita. Ay, tita. Karon dahil guys, magsiminto na sila dari sa among extension kay nakapalit na may materialis gahapon.
kadang salamat sa mga first cousin kay sila ning tabang na mo para makapasubig materialis. Magkaroon mo siminto na sila diya nagpatag na sila tuta. Madugan ni kay niarig ang manghod na apoy ka tabang si tatay magpaadyon dari. Sirado na jud ni na jud mi sedlon na ning ilaga. Di na pud mi kalibangag iro og iring. Dari no. Kuan gamay dari. Before ilang ikot-kutan guys kay arong di mo tupong sa among sahod ari sa sud ang kuan siminto sa gawas sa gawas. Ag napalit din among materialis guys gahapon ag nasud na mo kuan Okay, abo. Kanto pag hangin na rin ko sila gawog. tulo ka sakong siminto, dya 5 ka sakong na bistay o isa ka sakong graba o isa ka 2x2x12 o 2x2, 2x3x2. Ito yung mga nasad na materialis gahapon. Kaya na naghalo na sila sa siminto. Nakatugas precious guys og mga isang oras siguro pwede. Uy, taho. Dya paggawas na mo na ni among nakitaan. Grabing dali ara man sila nakahuman og siminto. Yo good. Dali ara ka adyo, mani manarbaho di gansi. Dali ra ka adyo na human. Taas-taas po nagikandari nga. Dali ra sila nakahuman. Bye. Bye. Hey, ako. A few moments later. Hello, may bayan guys kay na may palitan na may bagong babysitter ya. Bigdas bata. Anji. Karon pas upaw nagdag. Career. Career ka naman inda. Kana wala ako mula ko kana. Hindi ya. Lago pa di ako adlaw. Kanang wala busy. Wala ko na. Malakaw mo itong bayan. Bayan ito. Baklay na sa init pero kasi gajug hangin. Wow. Diyan na mis terminal jeep. Sakay na mi. Oh, may pasero. Huwag tatarog sa oras ba? Ayun. Asa sila? Dali man day maglakaw og way dang career. Kariya mo pigot ka na mo. Ano mo lagi ka? Ha? Ano mo ka na? Yan na mis. It's okay. Na. Yeah. Kala naman po na. Sobrang Ito na tanin ko guys eh. Ang gitret ang manghod kay lugar mo may makita hapit mo sa katulog. Ano lang? Mati, arong maulian. Diyan na may Berwin supermarket. Mas precious dia. Kuha ng sinilas. Namali kay sinilas na. Napahakot. Saktong precious sa sinilas na. Preso diyang sapat.
kasunis. Nak. Bye-bye. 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 Human na dahil panihapon si Precious guys. Da kami na manihapon. Nagamang sadaan. Inilang kalatis. Kinilaw kamatis ko no. Aga mga utang nang ka. Di apo jud gihapon ni sumad naghanihang udto. Simana ni. Wahon nang pumapan kasi giadyo mag-init. Nga. Hindi mo naman paano sa initin naman. Karang lamian na hinog nang kakay ini humok naman og madyo. Lasa ni noon. Nga. Di apay kamatis nga kinilaw og ginisang ginamas. Mo na lami Paris guys. Ginamas og Inilang kamatis. Dito sa mga Ilocano. humba. Kana katabilonghang na kadyo karewa riha. Baso. Precious, dali na Syos. Ansam ka na Syos, ang hugas ka? La, pangawhat diha ka kaliguan sa ka diha. Nanas nanay nag-andam na tilo ni Precious. Hindi si babaw. Apa nagkalinggubot pag dama may pang pangtauray pa ni. Kaya pasangatag mga kuwang raugma. Puhon. Makarelate na dyan ko sa manghod guys. Nga, mag-birthday diyang anak si Cesar po. Magjuling ka na po si Jay mga suod nga amigo dito sa Langipuyan. Apoy Sprite o Royal. Ang manghod babaje, karelate na dyan ko niya nga mag-birthday si Tia. Kailara ko na po yung maghadhad. Pasalamat sa kanya sa Jay mga close nga silingan dito sa ilang. Parintis ng bana. Kami raman dari, di kami mag-effort na buha makudlaki mo na yung kung ano nun, palisay nun. Andiyan, may sabitan guys, magkuhan pa kolon, mag-tailoring. Siyempre raman ron, good me. Manahi sa koron. Agahan naman po niya. Napi mo lang tao si Precious po na nag-effort po di. Di man po niya pinabungga dyan guys, kaya madyo ipag 1,000 earners tanga di man. Pasalamat laman migdako kay daghan ka dyan nagmahal ni Precious outside world bitaw. Outside Philippines. Diya. Yung paabot mo po sila sa ilang pahalipay ni Precious. Morning. Mag-import na naman po ta kay arong na po malantaw si Precious ba nga, oy inga na daghang birthday. Bahala gug simple ra basta na po si Jay matanaw nga. Inga na daghang birthday pagka 1 year old na. Nagsara ba dyan mag 1 year old yung bata? Hindi na ba pwede magbalik o 1 year old? Ha? Siya talagsa. Oh, kasara ba dyan mag 1 year old yung bata? Ang sunod 2 na, 3 nga na. Hindi na mo balik o 1 year old. Dakon day? Dak, okay, arong di ka dumusan dyan. Diri ka magtahi. Si tatay man maoy, kuan guys, tiluring niya. Ala, ikaw may pagtiluring diha. Tupo nga po tayo, karang lamihan tanawon. Actually, ahara dyan ning idea nga ingani, wagali kay bawa si tatay kay naganam-anam ra ko og order og gamayng balon, dya, kani, og saan ha pag decorate ning among gamay kaadjong lugar. Wala ko gamay ra kaadjong lugar basta napay gamay nga lamitan ahon. Kay di man pud pwede og magka-bird court mi kay madyo baday pag bunggisyo sa gamong handa basig iguran sa tilapan. Panigingan nga kami ra man pud dari na imong silingan nga mga bata kay siyempre bata man nag-birthday so bata pud mo itumanon nga makakaon bala ginagmay ra. Diyan naman pa yung nagmahal namo nga nagmahal pud ni Precious. Tapos kay si Jama Janingan nga gusto silang maari. Salamat ka dito. Ano naman na? Ay katubo na ikaw. Oy, tawas pa pa ikaw. Napapae burot sa balon pa pa ikaw. Nais kwarto ko. Mo nang naaman jud po ka budget guys kay naman lagi pining palipay ni Precious. Maningin atang lihokan kay arong malipay pod ag nagpahalipay ni Precious maglantaw nga napod may gamay-gamay nga design yan na lamang pang gihaom sa ni Precious kay
na kuha man siya guys, hilig siya sa butterfly. Mao nang nag-team lamang po ko og Perry si Tinkerbell. So di gid yung as nga kuan. Kuan na good. Slight ra good pud siya. Basta ang importante nga ang tanan nga moari nga makakaon. Kaning first timer lagi magingani. Okay. Ako man jud ko kasuway maganingan eh. Sabi ni Kasoy nga. So, mas nagdinanan ko. Hindi mo igsuon. Ang mahod ba, di mo ay bilingani kay sige na mag-birthday siya kill. Ha, sono. Hi sa nakay. Hi sa ko. Hi. Hi. Giingan ron nga. Nagkatawa ko. Effort ko taan eh. Hindi na uko. Bata! Eh, magkita na ako. Tumakapian ka na. Alam mo na. Mabuthan ka. Huwag makiyukan ka na siya. Albabida. Putogin. Naman po mo, grab diha og balog. Ipo sa biyason nga. Sila kapoy bayad. Bayad pa punta. Kita na lamang mo. Wala, wala. Sikot sa siya. Sikot sa gagida ka ako. Apil man pud. Wala, di ka matuog. Makatuog sa kaugma. Makatuog sa kaugma kay ito. Put doon na siguro tay. Wala, kapot doon. Di po ito ni mo. Buwaw ka saan mo ibutang. Sabi ko, papilit. Wala puro nas balon. Ako og malay na puro ni balon ni Sudan eh. Baru pagkalipan yung mga bata yun ng balon. Anak ng tahay. Ha? Oh, yan ah. Terus tahi. Pila naman ikaw po, oh? Lima? Lima, pila yung butang. Lima. Ito kanina ba nasa naman ito? Sino ko? Uy, sino ko? Uy, sino ko? Patay. Putlon din. Ikaw. Anak, kaya ako betay mo diyan, no? Gimana mo putlon mo dahil papilit mo dahil haguban. Plus pa rin mo papilit. Hindi mo ako precious. Precious! Precious! Naan naman yun? Ako mo naman higdaan. Daghanon lang man. Daghan man, ah. Daghanon. Wala ba na? Sa kayilo pa. Doon sa tayo. Pangatan pa bata lang mga tumuli ko sa balon. Nakatag sa mga bata. Uy! Alam, mag-isi na ito ng kuwan niya. Mag-isi na ito. Behind the scene. Isa ka bata. More ni color ni ga? Maura. Apa lang color tulok? Bunga ra.
Nga may linag-lita doon. Napay... Okay, pagburot man eh. Eh, pareha na kadap. Hindi ko pa ganit, ha? Hindi, hindi Wow. sa pre-puno. Sa ibalunan eh. Maling gano'n siya. Ha? Gano'n siya. Eh. Uy, yung boto na ganun pagkabuka. Ah, di na ni maabot og sa sinta kay sige magkabot. Bakto rin din na sinta. Pero dito, Bye. Nasinta na. ilang pa na eh. Di kaya tulos ato paguban. Nabajukan kaya uma. Pomo. Ayan na. Ayan na. Behind the scene. Di ni pre kulor tanan na ipid na pilinot. Tanang pununot. Ah, murag di. Wag yung kanin nila. Nasuma. Picture. Ayun. Libod na libod nagbata. Kung ato na naman din i-garland. Anong taas yung diretsyo nga ito, no? Pwede rapod, no? Anak! Ikaw apil-apil ko kahaba. Lugang Ada yung ban maragabok na. Maragabok na iba ni Tis. Ay, kani. Ay, sika ko bilang. Kani. Oo, po. Yes. Ayun lagi gila. Itu kan tung tatay kau. Ay, wala ni mo ko. Aglas ang maritay. Masangit. Nanay na ko na. Tayo, hindi mo ko. Aglas ang maritay. Oh, ito tayo. Uy, uy. Sarap di ka na. Naku, udo na mo na. Precious, be? Dah, buhay balon. Di na balon na rin. Panggulo mo ka. Agbanig. Oo, kasi pulong na. Agbadsi. Inaog, inaog. Sorry, dali. Nah. Lihat keras-keras. Na, naman na ba dali, be? Ha? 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 Ya? Na. Tatay ka. Tatay ka. Tatay ka. Ang gamay na lagi rin isa pa eh. Kung batarbangan na nga na, makungaw. Pamahagot yung Ano na, bangan. buwan ka eh. Hindi mo ako special sa. Oh, gala? Oo nga. Bigat ng tao. Kung anong libot-libot na. Uy! Ito, na na. Kaya rin mahaguman pagdali din eh. Atog, yan ako yung karkaraw. Tagan, taanin na. Dagdag pinabuhot yan. Ha? Sobra. Pumok naman dyan dyan. Di man yung katong para sa balon nga dag kado gagbayar mo na balon na. Nagmay na lagi na, di ang edak uglog. Kanang naing. Sa tanang panghitabo mo, behind the scene. Di ang ka siya mukan ka ajo. Siya mukan ka ajo ni macam ani. Ako pa natog. Ang alas 10 na gabi eh. Ano na? Si Precious, so papod na tog. Sige pag-apil-apil. Dili na dahil na. Ano, hadong na. Naira ka pagkalag ko tayo.